Ikaw no, mga batol ka rin na! Yo, langasan na bay! Big shoutout sa Polo Sports Bar to Vinyoro, no? Salamat, DJ ECQ. Pinasa Stig, Mighty, salamat sa suporta. Tanan na diri karon. Salamat yung tanan ug sa mga tropa na to ug sa mga MCs nga gikan paglagyo, no? Maraming sunod ka batol karon para sa Laglag para 8. Sa akong wala, gikan pa Bohol, maglalas para 0 MB. Tawag ingnan mga bay. Kita oy. Mga kuno mo. Darot Dior, Mr. Lefty, Stilo, Rodsko. Yo. Yan yung tanan. Saan to? Gikan pa Cordova, maglalas para ni Ivar. Yo, shoutout Morsyong, Franco, then Tagakay, Sprout, Rapolo, Mista, Tata, Tanan, Shoutout Spark Production, shoutout Nur sa itong mga tropa niya sa Bohol. Kita-kita niyo po. Sige na pa sunod. Sundan na to. Sa Bohol, no? Malagointos, Daog Ivar, Daog 0 MB. Pili niya una Ivar. Judges, tignan sa oras. Yo, minat yung tanan ba? First round, Ivar. Yo, walay daghang tuyok-tuyok. Humana ang isihay. Ato ang sugdan sige bay makumbuhan taken fight patay sa hiwa left and right wala na dapat i-revive maadtos laing kalibutan nga mura og isikay karon nganong wa ka nilihay karon ang hatol i-decide gipildi niya sa utik atong pakpakan very nice nakalusot ka atong jugang dapat na ako nilikay kung naabtan pa ka sa ju karon imuhang ting bitay maunay atong kalahian ako way taas na nga sit-upan mga bara kay rektahan ikaw daghan pag storytelling kay pang bata ang linyahan sakpa na imong galawan kay unsay buhaton nimo ang buhaton nimo moingog unsay buhaton nimo style breakdown of prediction imong pauso di ba usara akong buhaton ang dubon ti ka maong nakadaog kang reel tungod sa tagdatag na nga pang trap imong giprediktanan ang angle para mga bara mapalpak desperado kay kawak imong galawan what the fuck kuwang na lang imo siyang ingnon nga ayaw na lang pag-rap kung na-crossfire inyong duwa tawag nimo abangers nakuha ba ang logic nakadaog na gani ka ni reel gibas gihapon ka sa comments tugiyahan na ang moment sa hula-hula nga pangbata syempre makitag mahibawan kung sa reel kay nakatag na o tag reel comments as ka na akong ngalimuta bantugra nga way react kay 0 MB man ang kontra managnas anggil nga namugna desperaduha nagpika na ko buhata di ba makulata diha darawala ba uto sige kuha ang biratag na ang kumo nga mutugpa kay luwa antika di ba predikay imong ganahan ulul kuwang pagkagway tira akong pananaw pang salida mura kog John Leong Nostradamus sa kadaghan nagmakita kay saliga akong dala lines nga pang legit iyang dala bulang kristal na ay rounds nga pang predict wa ko ana mabilib kay pang wak na oy kalog sa pagpredict daw ka maayo para lang nga mupatok kung mura ka Rudy Baldwin na tama og pasok kay ako na tong dilubyo nga gitag lang mo abota wa na ilhanan kung kanima silaban pwedeng matagda ka matayon pero di malikayan time Tanda, 0 MB. May lami. Hadlo ko tagda ka ng buwang. Kaya hindi na ako nabuhaton. Real talk! Wala ako nagsuwat. Kaya mo daog. Wa na ko'y bala. Tawad ako gana mo suwat. Musampaw, di rin mo tamak. Kaya mga gusto na akong madapog. Biwin og shaydo na una manog kataga. Mga bugo. Sabi ko ba, Bright? Scam. Estudyanteng no need na ang PS para makatake lang og bar exam. Pero unang tikadaan. Gaaway namin ni sa una. Napildi ko. Nabungkag ang mong relasyon. Nasangdan ni Lailo ang kasakit giloom. Karon siya ang hinungdan noong nag-abot na sa Admiron. Kay gusto niyang istoryaan ang mong kaagi sa ni aging panahon. Musta naman ka? Di na ka girly? Gahi naman daw ka. Maoy ingon sa imong mga fans. Say gahi boy,
Klaro anang marupok, gitagaan guguniyag second chance. O second chance pero way magbalik og dili closure ang sunata. Way kayat nga mahitabo ang madawat ni Mukulata. Mapuno og mapiangan, mapungkol magripuhan, doble ang hapos sa latos ng gawas nga madangatan. Munay baw sa relasyon nga iyahang gisayangan. Sige ibalik to karon kay ikaw na pud akong binuangan. Joke ra. Pag-uwi na champion, fresh pa kaayo. Gikan sa liga ng kaayo. Atay kaayo, no? O bago pa na siya nag-champion dito sa Sprout, alangan mag-champion, mga nakaakbang mga mungaw. Unyaray pang hambog yung pagka-champion o yung mga kaakbang dito haud. Kaya nig-abot ra ba di ligas mga champion? Wara ba kay bout? Yung mga kidagaan niya mga liga? Tagakay, Sprout, mga manuwa ay way hanaw. Sa Sprout na ay karting, sa Tagakay ni Surangbaw. Yatag mga anak, di ka malain. Inigawas sa poster, magtapad imong pangan silang pangan. Kalain. Lain, di ba? Ikaw na mismo gaingon nga di nakaganahan mo duwa og Tagakay kay ilang poster Gizimon. Ay, di boss. Oh, damay sibilyan? Damay sibilyan, boy. Nga ikaw manatanan, nakatatak na si mong pangan. Champion ka sa Tagakay. Sa Sprout mong obligado kang dawato ng tanan nilang apan. Kay, ang gidagaan niyang liga, Tagakay, Sprout, mga liga nga yabo, moong bright kay kapaminaon kay ikaw tong bright ragamay niya na linyas mga bugo. Kung ay ko yung na nga ikaw ng pinakahawd, ha? Ay ko yung na nga ikaw ng pinakahawd, nga manadagan ng mga ligang walay bout. Dire na suwayi, ipakita imong pagka-champion karon imong atbang na ay bout. Kay nig-abot ra ba nimo dire imong gara kay mo south. Pero kung maumang gani, balik na lang dito ato na lang pag back to back sa Sprout. Yogi damay pa ang Sprout. Ang buang wa nakaamgo. Mga banga nangapilad tungod ay nakay batil adto bugo. Ha? Fuck you. Unsay tuon nimo? Imong damayo ng Tagakay para batil na to classic. Ay balik-balika ang Tagakay karong itagak ti kag balik. Ha? Pisti ka. Sa batil nilang ban. Gibayas ko no si Mords, diri Cebu mo ingon pa ng tonto. Sugbuhol to nga evento niya ang nagdala Rapolo, di ba kita ang kabugo? Nakuha pang manira, wa ko mauyon ba nga inigabot ra ba sa flip top, Repin Rapolo na ka? Repin Rapolo na, inigabot ra ba sa flip top, Repin Rapolo na ka? Gidala-dala pa ang liga, kagrabe ni Mutol. Nauwawa ng Rapolo imong standing 0-4. Mauray imong ikabaws, believe na kay kunimo, imong gibarugan ang pangalan nga nahimo kung imong standing basihan, makita ra na iho liman kagwa pa ka sa turnagi isa buhay na ang 0, kay 0-4 ra ka sa flip top, kadaugan di makuha, bisag ato ang E4-0 di gihapon maimuha, taga Bohol permi malamon, di nami angay nga magulat, girepresent mga tarsier malamang prera ka sa gubat, o gitagaan nakag-break, nakagubat nakabay, nagsigir agkapildi nagkawa na may angay, naa naman unta sa big stage, pero wa makasabay, tarsier gyud di ay kung hatagag spotlight mamatay, unya manira pagkaanak nga pangwak imong gidalit kung wa kay makuha sa Rapolo di sad ka magbalik-balik giluto sa Cebu bias mga crowd mura na ka og dunya unsa ka vlogger kung mudayo dagan kaayog storya nako ka matumba ako'y bahalang mubaon kung basa imuhang baba dalirang pabuwaon kay kung manira imong gusto sa punto kay makakuha wa may manginahanglan nimo 0 di mo hubas mga suba makabarog ra ang Cebu sa way buhol nga manuwa dagang natural diring talento homegrown nga makagupa. Pero respetos mga taga Bohol. Kay mo dayo pag Cebu para diri makasabay. Ato gihapon ning katribo andam ta nga mukapakyo unsay sanduguan. Layas way nga na ay magkadugo ra akong kamot pagkahuman kang mapatay. 2 minutes, pakyo. Wala lami. Sukko sa gidamay ang Tagakay og Sprout. Pailara mga bulok. Isa may di mapili dito nga kadabatin magdamo mo taga-purok. Yawa ka. Flip top ako, flip top. Balit suya lang ka. Ewa ka nagubat. Di ba hate ni mo ang mocking lines?
Sayang mga ilad gusto pang makaatik. Sayang mga ilad gusto pang makaatik. Di siya ganahan sa makiri. Pero dihara ka na sangit. Sa stilong di ni mo ganahan, dihara sad ka na sapit kay marking lines. Walk down. Nya utro sad kang mo gamit. Pagbati nilang mic, nang map na siya. Bati nilang shadow. Bati nilang mo sa una. Oh, nice kayo, di ba? Ya pagbati yung real kalit ng kang di nakaganahan. Ha? Uy, kuyaw ka. Kaya kung marking lines daw isgutan, iyong abilidad daw dumutuong. Uy, nice ba? Pero iyang gara kay napaong katong siril na patus ka, nahilaw iyang pagkamaking katong naratratan na as pinamista. Kaya nga nung mahadlok man daw mamak, kung walay linya nga bate, mo'y ingon siyang batil ug sa kadaghanan gitabi. Imong opinyong binulok mo'y klaro nga sa may kay ang linya mo bate basta pagsabot ni mulahi. Mo'ng shut your fucking mouth, iwala kay kalahian. Nice kung makauna. Nyawa pa rin niya kung maunhan. Dili about evolving our skills and abilities. Ang gusto nimo nga, ang gipo sa kadaghanan, nakita insecurities, self-insecurities nga dugay ra nimong gitaguan. Di man ka kay bawgon? Kung anak kay ko? Di ba? Di man kay bawgon? Gatuog di na ko masakpan. Gatuog di na ko masakpan. Piling maguniya siya na ang kinahawdan. Sa laing tao ipabuto. Para naalang siya'y mapagausan, naabot gihapon sa dapog, bisag imong set up ginatasan. Gaban sa imong set up, taas kayo? Huwag sumbag no? No? Huwag sumbag? Nya, kuyaw na nga na. Kung tinuod pa nga gera nakatiyo ng 45 sa imong agtang samtang ikaw gabala pa. Di mo undang sa pabutuhan kung di magna kumahukdan. Ang giingnan nimong zero balance. Karon ikaw na po'y giludan. Edukay mo abot ang mga punchline. Di kahibaw mo 1-2. Samtang ako pagka-punch. Pick up your order. Jollibee drive-thru. Walay pasakay. Tama ba? Walay langay o pasakay kung patay ang tumong. Unya anak ko maghinay. Hinay ni abot na si mong lubong. Nga na pa na siya iskilo nga siya rin nakasabot. Kung si Zaki na slant rhyme, si Aibar na ay Y rhyme. Batil lang rila na siya. Imbis na imuhang brand ang itatak sa kadaghanan, taragis ka. Brand noon sa lain ng ipatato sa agtang. Buang ka. Kadaghanan. Agtang. Hapita mahidsyat. Uy. Nya, gusto kay kamanita nga utro panday makabugo ang gitubo ni mong kalaki, gipugos obray makadaghanan sa agtang para ma-deliver lang ang taragis niyang takoyaki. Baga ka ugnaw, wa kay rights manita kay utrosad kag bati ug agi. Usaray pasabot nga ikaw kumano kadi pangderbe. Pang birthday ka. Nyawa ang making lines ha? Dapat di mahadlok mama. Kung may linya nga wak, okay. Fine, at least amua kung naamang gani ilinya ra imuha tigbuok ni mong style. Nya, raton ka no, kay inasakpan ni mong game plan. Sige buhatan na natanan kay total maorasan na imong nahibawan. Way lami! Buang ka? Oy, kaway lami sayang mga verso. Gravity. Pero drive-thru. Kay bagay do ang cook sa Jollibee. Pisti ka? Og, gisita pa mga liga. Kana nga banat mahaom. Inyo ganing liga nga lior na ay magsuot og maong nga karsunis fitting pagyud. What the? Maong. Mo to gay kabuang ang climax. Siya DIC 0MB. Kaduha nag-champion sa Bohol pero ang talent kay hilaw. Nganong digog ka mag-champion, organizer kay ikaw. Kuwang-kuwang na gani mo grapper sa Bohol, kuwang-kuwang sa pangutok. 16 kinahanglan sa turna niya, 3-0 mo kabuok. Real talk, kung kuwang na sila player na pamaagi nga hawd. Buhat-buhatan ragpangan kung wanay lain nga tao. Inyong turna manuwa ay mga dami account. Champion kas Bohol og CRBL, wa mi pakigago. Nag-champion ra ka CR pero wa ka manimaho, di na nimo maipanghambog mga highlight sa karir. Kay apil sad ka ato sa Sprout pero ning back out ka abir. Gitagak sad ti ka sa laglagbara pero ayaw nagpapapel, wa ka mag-champions mga turna kung asa ko apel. Human sa Lawrence kay ikaw, wa maingnan ka bulok.
Wa maingnan kabulok, gihipos na nako ang champion maapil kag kagulob. Zero embing way koneksyon na ay paingnan na bugok. Gipauwan na nako ang raining way signal ang sunod. Ha? Di ko maguwat sa expiration. Heavy user, di mo patas. Kung mahurot na ni ang MB pagkatumba zero balance. So, nagamit na to nako. Pero naapa ni Arit kung gihurot na tika MB karon ludan tika balik. Akong bala maladroga o di ka matyan. Mabullets kadaghan sa mga bullet nga daghan. Ako ang maka-advance maong sorry batangtang. Karong semi ang nasa ulo murag uzi sa agtang. Ay var na kaganbars. Gipahinumdum ra ka puta. Kung giunsa ka na ako pag body bag sa una, okay? Gipildi na tika. O naapa ang injury. Imong pangalang gidala dili mao trajectory na ay sulod mo ang MB nga numang na zero ni. Kung ang imo ang kapildihan na apa sa memory di mag bisag maabot pag trilogy na kung maduwa-duwaan pildihon ka og kaduha para di na maduwa-duwaan. Rapulowa na ba may budget nga natigom sa kaban busleyo naman waknig sinuwatan ang MP di na Marshall makitas dinuwaan kato kay na ay 2v1 kani 2-0 na lang. Maang wake up call na ni nga murapa o kalangklak. Tanang mo bang ganako sigurado nga mahagsak. I-represent ang Cordova. Magpapilin ko nga really na dumi sa bakasima ang pwerte ko kail. Fuck you. Susundog ay sayon. Dito freestyle, sundog to nga freestyle. Ha? Buang ka? Imo pang isita akong ligang, anay magmaong? Kaya taning kanaan, inyo nga rito kung mag-event mo na magtinilas og Spartan! Gawa, ang oban mo pasando, well basketball ring. Natuo siguro puro kay nga basket ba, no? Batil na mo sa una. Iyang gisita akong pagkamanyakis. Gawa. Eh lagi daw, musugot daw kaya aton sa lain akong asawa. Way ayo nga pagkamahan. Ugol daw ayo nga pagkabana. May duklon ni bata. Katong panahon na, iya kong nasita kay iyang uwag wa panigana. Pero katong iyang pagkamanyak is na ang inibuto, iyang uwag na ang nigara. Ang galahian lang. Ako ato kay Totoy. Iya ha, uting-uting. Ano siya pagbati nilang reel? Si Mike Onowa ang nabuak ang hubon-hubon. Iya pa daw gilubot-lubot. 1 point. Bati nilang Saido. Si Saido ko noon nagbandal pag-ulok. Samstang siya na naiuwag. Uy, 2 points. Bati nilang EGC. Ana siya. Si EGC gamay og oten. Uy, disamo ka na, uy. Kay Boba ka? Katong pagbati na to pag niagi, ni action pa kung salot nimo kay abi na kung tunay ka nga laki. Pero abtag pila ka tuig ni gawas ang tinuod nga kalaki nga amigo na ko nga laki ganahan sa di ay og laki. At tega kasagit ni Rok agay kinaunay pangandoy niyang pana. Akong pakamanya sa Facebook ra, marketing strat nga pakana. Ikaw halos kada batil nimo imong reverence utin malala. Naiyaw akong giingnan. Usa ko na'y masulti sa akong anak, ni bakit anak kong pagkamanya sa Facebook. Bugo. Kaya ng Facebook account, madelete na. Inigdag ko sa akong mga anak, ako atong diliton. Magama ko og bag-o. Ikaw pa ng imo mga video battle, sambot lang kumusugot ba si John Leo? Sugot ka ta? Ha? Ako ang mga rounds, ako na ko'y basog pangutanan ni mo dong. Unsa imong irasonig makitaan sa imong mga anak, imong mga battles pohon. Mama, kay bo lagi si Papa gamay uting niyang kontra. Yawa ka, ganahan ni kag uting-uting bars, pues ako apang dungagan. Dili lang imong dughan na pilubot kay masamaran. Sig balik-balik ka ng utin, ulok, imong tumong akong nasabtan sa sige nimo padungog-dungog ako akang gidadaan. Uwan! Magway na ba ni di kasod? Uwan ka? Kalistro sa ang yabangan. Di isa siya mo tuwad, di mauwaw, dagang tao. Pero iyan ang gamit ko noon niya, pilay pusta. Usa ka round, utin-utin na gamit sa imong nang gilatos ka. Yawak tuga sa uwan ay.
Sa imong naong gilagos ka, karon isay manyakis sa tunduwa ko inyong ganahan. O, tenarmanday nga itom. The little strokes. Time. Ay, si Randy, sa iba, magkakabalik. Rapolo, Abihanan 4. Naglag Barait. Quarters. Ika-unom na baton, karong gabi una. 0 NB. Versus Ivor, babaya ito balik ba? Ikaw ulit. Judges decision, 5-0. Advancing para sa semis. Leos para ni Ivor. Shoutout ka muna, 0 NB. Layo pa naging kanan. Yo, boto na ako si Ibar. First round, kusugay yung first round nila kayo. Kusugay kayo. Kaso nalabuan ni Zero MB sa round 1. And feel ako matoy pinakusog na round ni Zero MB. Sa 2, so 1 Zero MB. Sa 2, nakabawi si Ibar nila yung dito na, mga bro, nakita nga iyaha to. Si Zero MB sa 2, tayo na siya ginaugan. Maghinay kaya to. Sa 3, mga na to, Saint Ice moment ni Ibar. Bar after bar. Ando, sa last niya, every 2 lines, igo siya. Kaka 0 MB sa 3, okay sad. Pero, bro, layo na din yung gap. So, 2, 3 Ibar. Round 1 sa Ibar. Mulo niya na ako si Ibar, so basta karoon ko si Ibar sa para na MB. Sa panapon sa round 3, ito naging siya nabunbong. So, round 1, so Ibar, so Pildo. Pero niya, one slight edge lang ko ni Ibar. Kumbaga mas ganahan siyang lead sa bars niya kung pagkumpaka sa punto ni so round 2, baka natutapla ka. Sa round 3, kumbaga ender ni Sulimpi, medyo laylay ka kumpaka sa kan Ibar. So baka napagyan na round 3 gamay, slight edge na ni Ibar. Round 1, Ibar, round 2, tabla. Buta na ko Ibar. Yo, dari silence. Buto na ako. Bali, punchline count tanan sa round 1 at tabla. Sa round 2, muna punchline count ni Ibar. Usugan din yung mga niya sa round 2. At asad ang puras ni Zero MB. Paminaw na wala ko pa niya. So, round 2, Ibar. Sa round 3, Oregon. Yung punchline nga nitatak si Ibar. So, round 1, buto na ako si awan, tabla. Round 1 tabla. 2, 3. Karang Ibar. Yo, pinagduma day Ivar versus Zero MB. Round 1, giatag ako ni Zero MB. Pero round 2 and round 3, klaro man, okay ba quality sa material, katong freestyle shit niya yung matro kung insert pa ito niya. Oh, against ito niya, klaro kayo. One man. Kahit na kay Ivar ba, pero props kaya pong kay Zero MB, Ivar.